Okay, si Linong, si yan papa. Si Linong. Ito man yung mga pala. Ang operator ni sayaw pa man. Okay, wala na doon. Sige. Pilo. Pila. Ito ha. Na. Sige. Ito partner mo. Hoy, sapatos ni mo, May. May. Ala, bye-bye. May pa magchinilas ka, May. Gatoy mo sapatos. May pa magtinil ka. Boom! Boom! May, di mo sapatos, May. Di masigo. Ano to? Tabang, tanaw, tabang. Tabang. Wala na, May. Wala na. Tang-tang. Dapa. Kisa na lang nabilin. Tulo na lang. Tulo. Trial. Ito lang mga trial sa mga. Practice. Sige yun. Practice. Okay, ready na. Magkano mo ba na ng 5 ha? 5. Oh. Count 5. Dapat dili matagak. 5 ha? 5. One size? Hold on. Dance. Hey, President. 1, 2, 3, 4. 5. Agak kasi. Hanapin mo yun si. Ipulis lang si Ewen. Ikaparin mo si Aki. Gini, kamay naman kayo. 3 na akong count 3. After 3. After 3. Ang una matangkap, wala na. Get. Hindi ko na nila. Okay, you dance, ha? Up!
Ini to. Sige, sige, sige. Sige, count tayo nito. 1, 2. Ay! 3. Dog! Dog si Iwen, dog! Gabriel and Uncle Henry.